Matud pa sa atong unang pagbasa, ang matagtaw sama ni Juan nga giumol sa tiyan sa inahan, pinili sa Ginoo. Mao na nga kita dinhi sa simbahan kanunay giyong nagtudlo nga dili gyud mogamit og artificial contraceptives. Kay kanang artificial contraceptives labi na ginang pagpalaygit, pagbasiktomi, pag-abortion, bisan gani ka na mga kondom, mga pills, murabag gibabaga nato ang unang ang sa pagpili sa Ginoo og usa ka misyonero. Dunay misyon ang matagtaw. Maubitan na usahay ingon, ngano man na siya mamatay nga cancer stage 4 naman ta na siya. Doon na pagitingali na misyon sa kalibutan. Na pag mahog sa motor, magdag motor, ambak taas kayong pangpang, niya wa mamatay. Ingon dayon, napagina siya misyon. Kitang tanan na magitay misyon, ngano mo day kanang wa mamatay o kanang namatay, wa na na misyon. Pulos kita na ay misyon sa kalibutan. Muna ayaw yung babagi ang purpose sa Ginoo. Nya unsa may misyon nga basic aron pagpabalik sa mga makasasala ngadto sa Dios. Daghan ra ba kayong ginikanan nga wa na magtuman aning maong misyon? Ang ilang anak, ilang tagaan ana mga gadgets, ang gihuna-huna, kwarta gyud, mapaeskwela, mao gina pagkaon, igsusulob, sakyanan, balay og yuta, mao nay atong gihuna-huna. Pero wa nay ginikanan kay karon or jutay na lang tingali, ambot ka kamo dinhi nga nagsigig tudlo sa mga anak nga ang imong misyon mao ang pagpabalik sa mga makasasala ngadto sa Dios. Kinsa dinhi ang nagtudlo ana sa inyong mga anak nga ang imong misyon day, imong misyon dong nga ang makasasala mobalik ngadto sa Ginoo. Taas ang kamot. Ay usa. O kana ni taas kamot siguro jud kong tinuod na pero gipaubos man dayon. Okay, ang mga anak ana ni ama nagalagad masimbahan. Ubay-ubay sa na siyang produkto niya Sister Ninin. Siya Bradjo og Sister Ninin. Naghandaghan sila produkto niya ilang mga anak ilag yung gipangda dire murag kadaghanan. Hurot man tingin nila mga anak moalagad yung simbahan. Niya wasa nun ta kasiguro dili ba na mga yawan o na mga anak pero at least naa ang paningkamot, di ba? Oy, ang uban sigihan laghatag og gadgets ana ang naargison ahuna lami nga kaon, nindot nga balay, nindot nga sakyanan, nindot og eskwelahan unya makakwarta ni kay iniglampos ani makakuha sa nindot nga posisyon sa mga trabahoan kana ra gyud. Pero ang misyon nga gilatid sa Ginoo wa na. Mao na ang importante matud pang propeta Isaías nga mahibaw kita nga sa diha pa sa tiyan sa inahan kanang pinakaunang ang duna nay plano ang Ginoo ni anang maong bata. Ako ambot unsay planos Ginoo og maminyo ba ko o mapari sa inyong paminaw unsay planos Ginoo? Takala mo. Perti magin akong panguyab sa una, nakauyab biasa ko. Katulo biasa ko nag-set og minyo, plano-plano og minyo sa tulo ka babae. Doon na say plano ang Ginoo nga maminyo ko, dili lang pagpari. Pero ang pinaka main yun nga purpose sa Ginoo nga mahimo kong agianan sa grasya sa pag-remind sa mga tao nga mobalik ta nga ris Ginoo. Kay utro mo sa kong makasasala. Moto nga nakita man ko aning maong misyon, sige kog alagad simbahan. Napari na hinuon. Pero di man sa tanan nga nagalagad simbahan mapari, di ba? Nya karong napari na ko unsa may misyon sa Ginoo. Minyo. Minyo na sad. Pataka na mo. Nindot sa tingali naagi kahigayunan.
Ang plano na sa dos Ginoo nako isipari nga sama ni Jesus, sama ni San Juan og sa mga santos nga maningkamot ko sa pulong og sa buhat pagpasaylos mga sala. Kamao naman kurong mo pasaylog mga sala sa sakramentos pagkumpisal. Mao na mo imbitar na ko sa mga tao pangumpisal mo kamong mga makasasala kay di ana available na. Kamao na ko ana muhimo. Sige, ngari na mo. Ragod anang imong anak, kamao na gani siyang muluto og kanang cake. Mingon niya, luto tag cake ma. Siya asa man tag puhunan. Siya nga ngita lang ta ato ipondo kay kamao na biya ko anak mo luto. Di luto dayon. Nya ako kay kamao naman kurong mo pasaylo na naman ko'y grasya ni ana sakramento sa ordinasyon. Di mangimbitar nako, pangumpisal mo, pakasal mo, pabunyag mo. Kay available na. Mo na dinis atong parokya, parokyano dinhi, ang inyong bayranan sa sakramento gikan sa piso ngadto sa 1 million. Pili lang mo diha ahayn ang makaya ninyo. Tawag na nato og love offering. Na diha rate diha sa kuanay, diha sa atong opisina. Gikas 1 piso ngadto sa 1 million, mabtan ang uban mo ingon ako, ano pa mamoy kasal? Wa may kwarta pa dir. Naku ay konyog kuana ha, ay konyog insulto ha. Kay ang ato rabang bayranan diha sa simbahan piso ngadto sa 1 million. Saman wa moy piso, naasad pa dir. Nya ano mo pakasal? Kinsa may ilang gisunod karon, ang gitudlo sa kalibutan nga ayaw pakasal, ayaw sa nagbunyagi ang bata, basta di padako ang baboy, ang mga aslunon nga baboy, ang kwarta para ipalit anang mga Buddha, kanang mga sing-sing nga nindot kayo, kanang paso-paso dinhi, nya pangimbitar gyud mo, ana, maayo. Kay haron ang mga tao malipay gyud, muramog artista nga kamoy center of attraction nya, make-up ginagmaayo, pag ngadto gyud kas mga maayo gyud kay parlor, may kaayo mo make-up, sumpayan pa ng mga pilok, anhir ba mga tangtang dinhi, usahay. Hasta mga kuko, sumpayan. Ana, tagas na kay kuko, mura na nog mga ungo. Anong tagas na mga dislag kuko? Sinumpayan di buangon mong dagko. Nya, pilay gasto, ana. Dagko kay gasto. Nya, ang ihatag dito, 250. Matod pas istorya, wa gabai. Nya wa ko nay kwarta mo nay gipangandaman, mo ka nay gitudlo sa Ginoo, mo ka nay gitudlo namong mga pare, mo ka nay gitudlo sa simbahan nga atong gialagaran o simbahan, basig dili. Unya gapuyo-puyo. Nanay mga anak, wa gyapon magpakasal. Mao na si San Juan nga magbubunyag, iyan ang gisangyaw, biyai ang inyong mga sala. Biyai. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, daygon ko ikaw kay gibuhat ako dimo sa paaging katingalahan. Matagusan na to katingalahan yung kay ning atong pagkabuhat. Lingian na imong tupad. Lingian. Nganong nabuhi na. Katingalahan ay. Nganong ingon ana man na iyang naong. Tanawa ang manok. Ang manok ba kasagaran puparihag naong. Pero nganong kita di man ta parihag naong. Katingalahan eh. Mga baboy, iro, puparihar man sila naong. Naman gyud parihag gyud kay pero kita wa gyud. Katingalahan sa to pa dunay purpose, nganong gilahi man gyud. Doon na sa specific purpose. Na pagsinahay anang naong kay katingalahan kay ta. Aula pa yung katingalahan kamong mga amahan o ginahan. Wa mo matingala na nga igo ra mong ni pasok-pasok dito sa suok kunya paghuman wa na burot dayon nya paggawas parihan na nimo porma wa mo mahibong na wa may galingan diri kisa may gaumol diri di ba katingalahan mo na importante ang matag tao kay gibuhat na sa katingalahang paagi nya dunay plano ang Ginoo niini. Diri sa atong ikaduhang pagbasa, gisgutan ni San Pablo nga si David, ang iyang gingharian, nabungkag man to.
ni saad ang Ginoo nga naay mo bangon sa imong gingharian ug mao kana si Hesus matud pa niya. Giunsa man pagpabangon ni Hesus nga ang iyang gingharian maoy pinakadako nga gingharian nga dili na gyud malumpag sa mga kaaway. Ug mao na ni ang atong simbahan, ang mga magtotoo. Di naman kita mabungkag og kaaway kay ngano man bisag patyon naa man gyud mosunod. Si San Juan nga magbubunyag 30 anyos ra ni siya giputlan man is liog di Hari Herodes kay gasigi man siya sangyaw nga kanang imong pagpangasawa anang imong asawa sa imong igsuon sala na asoko man kay Herodes astang iyang naasawa kato si Herodias naputlan sa liog si San Juan nga magbubunyag 30 anyos pa gipriso human giputlas liog para mohilom. Unsay hilom nga si Hesus ni abot man nagsangyaw naman sad gilansang na sad sa cross, di ba? Oy unsaon pagpatay ni Hesus nga pagkalansang niya sa cross nanungha man tong 120 ka mga disipulo pagkunsad sa Espiritu Santo sa Pentecostes ang 120 ka mga apostoles kuyog ni Maria nahimo naman Hinoong magsasangyaw liwat ni Hesus ila na sang gipamatay. No? Awa mo kay ba? Ipamatay sila San Pedro, sila San Pablo. Uy, midagha naman Hinoon kayo. Karon nahimo namang 1.2 or 1.3 billion. Pero abot ka, pila ka buok ang nagsangyaw. Pasabot, plano nas Ginoo. Ano naman ingon sa sila Hinoon, kuyawan sa kuning atong simbahan og malumpag ni siyawa. Pero sa samang higayon, niingon sa ko, isalig natos Ginoo. Unsa may importante karong adlaw buhato nato ang atong misyon sa pagsangyaw sa maayong balita o paghinulsol sa mga sala. Karong adlaw maghinulsol sa tas atong mga sala. Bisag mamatay ta ikiingon ugma okay ra gyud. Ako lang pasabot ba mga matay man kita pero ayaw ka balaka. Sila bitaw moingon din na Padir ay sagbiya din Padir ha ay sa pabalhin kay ang ato mga project Padir nako ug mamatay ko ugma magsige pa ko gunahon na aning project pero mayon tani inyong paspasan og palit aron katukod din tas atong project samtang ata mamatay di ba ana basig mo itumong sa Ginoo nga ako gyud makapatukod aning kumbento o kana dihang dagko nga mga ato pa dihang mga proyektos gawas hutdan ninyong palit na ang atong halin gahapon gamay ra biya 192 slots pero nindot na ang pakpakta sa dipa mo mga matay pamalit na mo ug ano mo na akong gibarugan kay si San Juan nga magbubunyag namatay sayo ka istanan 30 pa edad ako gani karon 58 naman mo 59 na gani mo na dinhi sa atong kuan atong ebanghelyo bisan sa paghatag og ngan sa anak gituman sa mga ginikanan bisag naggisulsulan sila nga tagai ani ngana wa gid sila padala karon ang ato mga inahan ug amahan apil man tingali mo ani hatag na mga ngan nga murag di nata kamao ambot na nanghid ba na sila sa Ginoo nga mao ni ngan pero si San Juan si Zacarias o si Isabel ginikanan ni San Juan gisulsulan sa mga silingan nga mao ni ihingan kay moy usungan sa una kanang sundon ang mga ngan sa ginikanan apuhan uyuan mga kaliwatan nga mga sikat-sikat ba nya pare gutong iyang papa sa Levites nga pare mo to nga nganlan unta sa ngan sa iyang papa pero ang papa ug ang mama ingon ayaw Juan angan kay mo na gisultis Ginoo bisan sa paghatag og ngan ang kabubuton sa Ginoo mo'y atong sundon. Nga naman, kay kadang imong gibuhat, makahatag og kaluwasan sa tanan. Amang ang iyang papa. Amang ba? Naamang man to siya. Pagsunod niya sa gustos Ginoo nga Juan angan sa iyang anak, nakasulti siya, na ay healing. Mabutan daghang kay magpahiling dinhi Padir hilingi ko Padir anak nga naman stage 3 nako mas stage 4 unta ka anak sige healing gusto kay tanang healing pero kusog kay ta nga mga
sinungaling sa Tagalog, no? Gusto kag healing, unya sinungaling. Ang healing di ay is to do the will of God at all times. Kinagamyan o kinadak-an. Mabita ng panghilabtan ginanako bisan kada inyong pagkiskis anang kilay, kanang pagpakulors buhok. Kay basig na supak na sa gustos Ginoo. Basig ang gustos Ginoo karon ang imong buhok puti ang color. Kay giuban na ka, kay tiwasono na sad ka. Nga imog yung paitumon aron ilad-ilaron nga mura kag batan-on nga maglisod naman jud kag tikang anang hagdanan nga diretso tagsa-tagsa naman. Ayun lang ilad-ilara. Do the will of God and there is healing. There is fulfillment of God's will. Nya anha diya musod ang God's power. Pero og magkuan ta supak-supak ta, yawan on ta yawan on. Na nga nakaingon ang mga tao diri unsa kay kaugmaon aning bataa nga mura purti magininyang daghana gahom, mao pa gani pagkatao daghana gahom, dili man si San Juan ang daghang gahom, ang Ginoo mo'y gamhanan. Matod pa ni sa ikaduhang pagbasa, niingon si San Juan, nagtuo mo ako'y Ginoo, dili oy, di man gani ko takos nga mobadbad sa higot siyang sandalyas, pero nagtuman lang ko sa sugos Ginoo, mao nang nahimo kong gamhanan. Mao sa dinhi Padil giunsa man nimo nga daghan man kay dining kausaban nindot man kayo. Nako, nagtuo day mo ako ani. Kanang mga nang donate nga tuwa lain-laing nasod. Congratulations kamong mga nag-donate, mga online parishioners og taga dinhi. Ako day hinungdan ana, di oy. Ang Ginoo nga nagsugo nako nga pamaligyag slat, maoy hinungdan ana. Nya kanang wa maminaw, mao na sila impiernohonon. Ang naminaw og mituman malangit dayon sama ninyo, no? Duko-duko ra ba dayon kanang okay raman tuman mamo nga musimba. Na importante ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo bisan sa paghatag og ngan, ha? Hinungdan may gina ang paghatag og ngan kabubuton din as Ginoo bisan gani ang pag-umol sa bata sud sa tiyan kabubuton na nas Ginoo. Ayaw na ginagbabagi pinaagi sa mga panagang kuno, artificial contraceptives o mga abortions. Ayaw, kay nananay plano ang Ginoo ana. Bisag ika-15 pa na nimong anak, na ay plano ang Ginoo ana. Ikaw niya pa daron sa may ipakaon, ayaw pakana, na ay plano ang Ginoo ana. Ay, so importante bago nang ikay mangitag pagkaon nga matud pang Kristo na mga langgam ay magani na maghago og tanom kakaon magani kada adlaw. Ikaw pa ba nga magkugi? Kamo pa bang banag asawa nga magkugi di kakaon? Istoryahe. Ginay manindog na ta.